Pagkanindot jod sa bulak. Wow, ka-fresh air, hangin. Wow. Hangin nindot diri. Kay hangin kaayo. Hangin. Hangin, hangin. Hangin, hangin. Pagkahuy-huy sa hangin dining dapita. Huy-huy sa hangin oy. Muna diha ang pear trees, kapalyong. Kanindot naman gyud oy ang Plaza Independencia. Sa una sa year 93 dili pa niing ani, karon nag-improve na gyud. Nag-improve na gyud ang Plaza. Diyan niya akong paborito. Kani. Lobi-lobi. Muna akong paborito. Ang lobi-lobi. Paborito ni Hubad. Akong mga favorite. Mga green. Wishing wheel sa Plaza Independencia.
Year 93, 2023 na, hapit. Grabe jud oy. Kanindot naman gyud sa Plaza Independencia. Kanindot naman gyud. Nindot naman gyud ang Plaza Independencia, oh. Nindot ko ng ilahang kuan dire ay. Plaza Independencia sa Cebu City. Ani ana ang ahong makauban. Si Samantha, si Ashley, di amisa. Plaza Independencia. Adto mi sa post office kay magkuha mi sa package ni Ros Cortez. Wow, pagkanindot jud sa bulak. Nga naa siya sa ansaning ko ano eh. Gitoy yun ni sa tanong. Wow. Lami din hi istambayanan kay bugnaw. Bugnaw kaayo dito mong duha kaw. Di man pwede man diri agi. Dito mong duha dali na kay hapit na. Oh, mauin ta ni akong mga kauban nga nagkuha mig package. Si Ashley ug si Kuan Samantha, package ni Ros Cortez.